Mia panutul Asia ini Najmuddin na mala ini ulama sa tikrit ya kaisa masa na Peter ono pagarinya na siya ini Asaduddin gina pagariku mia tinno ono nino kay ni pagaruma abangan nila lang gaya ay mana nakapupagintaw nga pamimili ka bakos ka panuksaman kuwata na to bakos ka panuksaman kuwata abasadur bakos ka panuksaman sa giyamot wa kamasa aya buah Peter iya na tingin nagyang iya mga tao aya mga anan niya piangan wing kanada abay ra kan kibgay akamapian na tingin na anto na si peluluban ka o pa nakasagyang kaya masa ko mga uda gusto mga raga na ay di peluluban anto na itay puman isa gira ko na ada di makapuan ang bata lagi suraga gusto mga uda agi pa ka pangarumaan na iyan udi na pangarumaan swata iyan na ayat tayo puloks na giya ugi na kanabatay puraga uway anto na siya tingin itay pa ka ha? Bawa pa makasama yan sa tanong na ayat tayo pa ka na lumanos sa pero timata bulawin mo tingin na di ayat tingin na tayo pa ka na tingin na Najmuddin nagyang ko tuwa ba akadat biyadi ilal jannati ayam mga na niya natuyukan ako niyan sa iko surga na ayam mala na mapumbi at yan swat ami sa pagkamalingan yan agyang kaya Baitul Maqdis si iko mga Muslim agyang kaya Palestine natigin nagyang ka na napuluba na ka na margan uway kabanan ni kinimbuatan na may sigurado tamat taga sa mama at pakarawang gagaya na isagal sang sabarat kita no di tunjukin imbuat anon nakanaban yan makakampalaliman yan nakasukon so manusia nanon ni kinimbuatan na makakampalaliman yan na may ka tunjukin imbuatan na makakayat nasipan mo yung sa tanggilan na pira ay kayo ba kapag ko mama di bumam abubay di bububay ato na Peter Najmuddin yan naman akhlasa lillahi an-niyata razaqahu sa mga tao at tulabus si ikwal na suniat yan na ipriskirun wallah agya mo tayo maanan yan na niat yan lumiyalakaw na sumiyong si ikwaya maanan yan na guru niyan gaway di silang bitirain na miya salaka miya kauma agyang kayabayab silang dumadalong si ikornding gaway dumadalong si ikornding kaya paparangay nagyang kaya mga Arab na ira sulut sirang ko kanabayaran walay na diran din kagagawa direct kaya mo anan yan na tiraan nila na mata susunda walay nabalagit to na sa bugi abranaw kaya kap sila mina da na miya kasulda sulda walay na iba na Peter Islam na uga kanu sulod ko mga walay kana ba niyo mga walay tama sa di kanu makasalam nagutama sa di gumiraw suki walay na sulod ka nagyang kaya maranaw na tiro na di ka sulod din Assalamualaikum na sisi sulda kwarto nasagod na sa kurab ka na miya karungguson na mabalak ka sana na tinapili ako ngayon miya kakuha ko sa kurab ka diya may mga Arab nagirap sila natatali ko doon supay tao Assalamualaikum Assalamualaikum ino to ubaad na may lera na paaway udi na aurat isang utasong dawalay yan ay sabog yung maranaw na ako na isasamir may tuman akabog na palinin masisir matanaw tawa nakakluring inat ya kabak bumili ba kumiyato lagi ka mata na nga doon na simple na sutulan na niya ni palala ka sa mga kun at ginang mata na sudayo mariga sudah nasa kami buti na sumida kami na mariga do ya na miyan nagyan na bubaya sumyalam na pintero no say tigina ino apianok sa mga kawasa wataw kawasa sagyang kaya darpan ada kayo tigina kayo sutay pa kana ba matatagusan ko tuwat ang tuwa kawasa natingo say kanto na kabubaya na ako mama natigina kapatan yan sulim ako natuyo ko na ko niyan ko surga naswati yan sumbat mumuri at tawami na kulugan yan ama pakambalingan yan na Baitul Maqdis ko mga Muslim so kaya nagaw ni Najmuddin na miya katantang so mapipikir yan ako mapipikir pamaka ko mga eskwela na miya kasugatan na heart to heart balingot timing napakaganda miya ka rin yan nagyang kaya say natingin na sano ba mga pangarumaho tingnan mo na yung pangarumaho nagyang kaya ba na isad na yung pinakapubri sa biyang kaya darpa natingin na kanaba ko kailangan yung kawasan nagpubri kakagin sumayama na mapipikira ka na dudun napakaganda na miya pangaruman yan nakagin mga pangaruman yan na mimbuwat asiran na antay mimbuwat airan na isa mga abiyaksa kaya mo na niya na miya libiriti na gyan na Palestine agyanan so Salahuddin al-Ayubi amya pa kaya na miya libiriti na Palestine ayaw miya kasugatan na so pamikiran nila na mapya ang matatagong mga pusiran na tulabus si ikwalla agyaw mo ta kapendurudu pa iran ayaw banta ka siriran nagyaw mo ta aduman ay kapakapamuret tayo sa ayaw anan yan na mama amat tiga sa kalibiriti na Palestine